Mga tao nga dunay transaksyon sa DFA sa Dakbayan sa Dumaguete kinahanglang moabang og DOH accredited rent van. Unsa ang nagtukmod sa mga opisyal sa maong syudad sa paghimo nini? Atong sayran pinaagi sa report ni Chelo Valiana. Dunay mga taga Cebu nga mipadangat og reklamo kabahin sa pag-require sa Tourism Office sa Dumaguete City, Negros Oriental nga ang mga bisita kinahanglan mo hire og DOH accredited rent a van sa pagsud sa syudad. Matod sa maong buhatan, gihimo kini aron masiguro nga mugawas gayud ang mga bisita human sa ilang transaksyon sa syudad. Ilang giklaro nga kini gi-require lamang sa mga muadto sa Dumaguete aron pagproseso sa ilang passport sa Department of Foreign Affairs. So, kaning atong mga van rentals, we have options, no? RDOH accredited, so naka-PPE, dili sila mo para asang laing restaurants, kay gi-direct na ni sila sa atong City Health Office nga direct balik sa city, sa seaport sa Tampi. Sa gipadangat sa Balitang Bistak, gi-question sa mga reklamante ang lagda sa LGU sa Dumaguete kinsa nagdili sa paggamit sa kaugalingong sakyanan aron pagproseso sa ilang passport sa DFA Dumaguete. Gi-require sab ang negative RT-PCR test result. Suma pa kaniadto, wa i-require ang pag-hire og DOH accredited van apan imbis mo pauli inig kahuman sa ilang tuyo sa DFA, musuroy pa man ang mga bisita sa syudad. Magsige naman hinuon tagbantay, magsige naman hinuon tagdakop, kay manuroy naman. It's not safe because they have not been quarantined. Sa pagkakaron, nagkadaghan na ang kaso sa COVID-19 sa Dumaguete ug sa ubang bahin sa Negros Oriental gumikan sa local transmission. Tungod niini, aron maampingan ang kaluwas sa mga bisita, gisiguro nga makauli sila ni anang adlaw. Kung ang nag-hire sa van mapakya sa pagpauli sa gitakdang oras, ang van driver mutawag sa City Tourism Office aron makahimog tukmang lakang batok sa pasahero. Ang maong palisiya gipanday sa local IATF sa Dumaguete ug hangyo sa syudad sa mga dumuduong nga sabton ang ilang tinguha alang sa seguridad sa tanan batok sa COVID-19. Chelo Valiana, Balitang Bistak.